Duha ka bahin kining akong pamalandong karong hapuna sa Ebanghelyo. Una, tuguti ako pag-explain sa hamubo o sa murag inato nga pagkasulti sa konteksto sa Ebanghelyo karon. O ikaduha ang ato nga mga pamalandong. Pati nga ka kay sa Ebanghelyo karon usa ka baji, pitoy bana. Pitoy bana. O niya igsuon nga laki. O niya ang pito ka bana nangamatay tanan. No. Sa kinaraan nato aning mga patuo-tuo o nganing kaso bana nganlan man nagbuadyahon, no. Kanunay mamatay mo bana kada tuig bag-og bana mamatay nganlan man nila buadyahon. Mga saamo sa una ito sa Antikira kanang mga kaso bana o kaso asawa kadlitan kuno na kay aron mapatay ng buadya nga moy mutukob sa bana o sa asawa pwede man na tinuod. Ingon ini ang pagsabot nato sa Ebanghelyo karon. Ang mga Hudiyo panahon ni Moises na sila'y institusyon nga gitawag og levirate marriage or levirate law. L-E-V-I-R-A-T-E, levirate. Gikan ka na sa pulong nga liber nga og i-translate sa English brother. Unsa may sud ning gitawag og levirate marriage kay mao man nagisgutan sa Ebanghelyo karon. Sa karaang mga Hudiyo mga igsoon sa panahon ni Moises, pananglitan ang usa ka bana o sa kalaki mga sawa unya mamatay ang laki jajamoy anak sa iyang asawa ug naa gani igsuong mga ulitaw ang maong laki nga namatay, automatic nga ang sunod nga ulitaw maoy mga sawa sa byuda. Bisang pagwa ka mo angay kay mautog naong, bisang pagwa ka mo angay kay mauni mauna, obligado kang mga sawa sa byuda, sa asawa sa imong igsuon kay ikaw may ulitaw. Unya pananglitan, ako kita o sa levirate law, mamatay ko, unya wa ko'y anak sa akong asawa, og na ko'y igsuong ulitaw, obliged by law nila nga ang hong igsuon nga ulitaw si kado kinta igsuon ahong laki nga ulitaw moy mga sawa sa hong byuda sa hong asawa nga hong gibilin pagkamatay na ho. Unya ug makaanak ang ahong manghod nga nangasawa sa hong asawa ini kamatay na ho, ang ilang anak by law isipon nga ahong anak. No, nasabtan ba ninyo? Legally ang anak sa igsuon nga mo'y nangasawa sa asawa nga gihimpuli nako pagkamatay nako, ang una sila'y anak, ang ilang anak dili anak sa manghod but anak nako. Kay ako may original nga bana. Unsa may tuyo aning maong balaod sa mga Hudiyo, sa mga karang Hudiyo. This law was intended for two things. Number one, to ensure the continuity of the lineage of the bloodline. Mao nga ilang gihunahuna, importante magud sa mga Hudiyo ang kaliwat, to preserve the bloodline, ang kadugo ug ang kaliwat, the lineage. Mao nga automatic kay igsuon pareha may migdugo, automatic nagmamatay ang laki, ang igsuong ulitaw mo ay mga sawa. To preserve sa kaliwat nga di mapuo ba ang among kaliwat. Mo nga hong igsuong ulitaw mo ay mga sawa sa mga sawa. Second purpose is to ensure that the family property should not go outside the family or the kaliwat. Ngano man pananglitan og mamatay ko, ang unsay ang propiedad nga napundar tali sa asawa ang mupuli na ho kaya ho mangigsuon, so ang propiedad maprotektahan nga di madong sa laing kaliwat o sa laing pamilya. I hope nasabtan ko sa akong explanation sa levirate law. Kini kung sa Ebanghelyo karon gibitik magunin nila si Jesus. Kay ngano man ang nangutana ang mga Saduceo, kinsa man ni mga Saduceo. Sa panahon ni Jesus, kini mga Saduceo mao kani hugpong or grupo sa mga Hudiyo nga dili mo tuo nga naapay kinabuhing dayon.
Di sila mutuo nga inighuman na to ni kinabuhia na apay pagkabanhaw. Mao na mga Saducees, upat man ni ka grupo, no, kabantay mo sa Ebanghelyo, naay Pariseo, naay Saduceo, naay mga Zilot, no, mga Zilot, nabita apostoles nga Zilot, no, Simon the Zilot, o mga Isinis o Isins, katong adto sa mga layo nga lugar o may withdraw sa kalibutan. Gipangutana sa Jesus, gitagaan siyag senaryo, gitagaan siyag hulagway aron pagbitik niya unsa gyud ang iyahang view, unsa ang iyang panglantaw kabahin og resurrection. Mo gitagaan siyag test case. Ingon ang mga Saduceo, aber tanawan ni nay usa ka baji pitoy bana inigabot sa langit, kinsa man siyang asawa nga kining pito legal man yang nga bana. Og didto gi at ni Jesus ang kamatuoran kabahin sa pagkabanhaw, resurrection. Karon, niya na kita sa ikaduhang punto sa atong reflections. Duha ka butang ang atong pamalandungan sa Ebanghelyo, mga igsoon. Primero, gimatuod sa atong Ginoong Hesukristo nga ang resurrection, ang pagkabanhaw, tinuod. Kay matod pa niya sa Ebanghelyo karon, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, o Dios ni Jacob. Buti pasabot, He is the God of the living, God of life. Usahay bitaw sa atong kinabuhi maghunahuna ta nga unsa kay mahitabo nako human o kamatay. Unya usahay sa kinabuhi murag matiti ang atong paningkamot sa mga butang lang aning kalibutana. Kadaghang mga tawo nga moingon nga pahimuslan nato ni kay mubo ra tag kinabuhi. Eat, drink and be merry, for tomorrow you will die. That is a common expression. Mo nang uban buhi pa ko, ipamaligya na ko tanang yuta, bahala na ni akong mga anak, bahala na ni akong mga in-laws, bahala na ni akong umagat, basta kay pahimuslan ako ni akong property, kay ini kamatay na nako, wa na ko'y paglaom kay matunas na akong pagkaako. Pero gipasaligan kita sa Ginoo karon nga tinuod day nga naay pagkabanhaw. Mao nga to untang pamalandungan karon, luyo sa itong pagpaningkamot nga makakaunta, luyo sa itong pagpaninguha nga makapaeskwela ta sa itong mga anak, luyo sa itong pagpaningkamot nga makaangkon tagnindot nga pamuyo sa kinabuhi, makaabot ta sa tingusbawan. Ayaw kalimti ang panghunahuna o pagpangandam nga naay kinabuhi, human ini kinabuhia nga naghuwat nato. Muna first lesson sa Ebanghelyo. Second and last thing, sa Ebanghelyo karon gipamatuod sa atong Ginoong Hesukristo nga ang hulagway sa atong kinabuhi human sa kinabuhi sa kalibutan lahi na nga destino. It will be another, or it will be a different dimension. Kabantay mo sa Ebanghelyo karon, ingon na Ginoo pagkasayop ninyo, nasayod ba mo ngano sa langit ang mga laki o babae wa nay minsuay, kay parehas na silang mga anghel. Sa ato pa, ang kinabuhi na to sa kalibutan, lahi o hulagway sa itong kinabuhi sa langit. Na may uban nga, mura magilang hunahunaon nga, sumpayon ang kinabuhi sa kalibutan, ang kinabuhi sa langit. Mabito na uban mo ingon, manguyab o niya, di sugton kay gibasted, kay bugnaw pog simod, di ba? O di ko ni mo sugton din sa yuta, o di ka na humaangkon din sa kalibutan, adto ka na ho ang kunon sa langit. Di na tinuod kay sa Ebanghelyo karon wa na may miniuay sa langit. Unya napayuban mo ingon nga labi na katong nay gahian mo bayad og utang, mayon dito gatuo kag makaipsot ka dinis kalibutan ug tuan atas langit tinglan gihapon kanaho sa imong baylo. Di na tinuod kay ingon Ginoo dito sa langit lahi nagdestino atong kinabuhi. Ang gimatuod lang sa Ginoong Hesus nga resurrection is real, and secondly, our new kind of life, our resurrected life will now be in a different dimension. Lahi na nga hulagway sa kinabuhi ang tuwa dito. Mo nga sa katapusang bahin sa itong pamalandong karon, maunta kini atong lauman. Nga human nga gawas nga maningkamot nga makalikay sa sakit nga mananakod o niya mafrita sa hulga sa COVID-19 o uban pa, buhion unta nato kanunay ang atong pangandoy
nga buhahan human ko mamatay, di ko magpabilin sa interior, di ko magpabilin og matunas diya sa samang, kay naa day kinabuhing dayon nga gapaabot nako nga gipamatuod ni Hesus, gimatuod ni Hesus sa ebanghelyo karon. God of Abraham, God of Isaac, and God of Jacob.